Hello everyone! Karong adlaw ato ning tilawan ang usa ka paborito nato nga pagkaon, caramelized banana o mas nailhan nato nga banana Q. Pero naatay twist karon, dili ni hinog nga saging ha. Hilaw ni nga saging. Nganong hilaw kay mas lamig gyud kung prito og hilaw kay dili kaayo tamis og dili dayon magsawa. Dili kaayo tamis ang hilaw mao nga sakto ra ang balance sa caramel. Ikaduha, mas firm ang texture, dili dali malata og mas crispy gyud ang gawas. Dili lang di ay hinog ang bida kay ang hilaw nga saging mas lamni di ay iprito og himuon nga banana Q. Tan-awa o atong giprito hangtod sa golden brown unya atong gitimplahan og caramelized nga asukar. Wow, lami kaayo tan-awon, crispy sa gawas ug humok sa sulod. Kung ganahan mo og tamis gamay ra, perfect gyud ning hilaw nga saging kay balance ang lasa, mas makabusog gyud. So, kung mag-banana Q mo sunod, ayaw lang permi hinog. Tistingi po din niyo ning hilaw kay basin mo na ni ang inyong paborito. Kung ganahan mo ani nga food trip, ayaw kalimot i-like o i-share para daghan pod makatilaw sa kalami sa hilaw nga banana Q.